Gawas sa taas nga demand karon sa kape, dili matud pa maglisod ang coffee farmers sa usa ka barangay sa Bansilan, Davao del Sur sa pagbaligya sa ilang mga ani, pinaagi sa tabang sa kooperatiba. Ani ang ulahing hugna sa RTV Presents ni Argel Relator. Abunda ang produksyon karon sa kape. Labi na nga walay undang ang pagpamunga sa Katimor variety kung itandi sa laing variety nga seasonal ang pagpamunga. Mas mudaghan matud pa ang supply matag harvest season gikan September hangtod January. Mao nang dili jud masiro ang mga farmers sir kay ngano na may maipo. Yung katabang pud sa farmers kay once nga naa kay kape nga pres anang inana biri. O, ang mga farmers need og kwarta mga pamali para sa mga pamalingki, baligya na lang disko. Dili sab mabalaka ang coffee farmers sa pagbaligya sa ilang inipo. Sanglit duna silay sure buyer. Ang Balutakay Coffee Farmers Agriculture Cooperative nga mao'y nagsilbing marketing arm sa ilang mga inipo. Dari na mong sila tanan mo, kuan mo, baligya, like, ilan na lang isalig ba? Dari mong mukuha niya, kamo na bahala pa market para dili na sila maglisod. Di na mo itong mga buyer, matag farmer, mas gandar ang farmer. 60 pesos per kilo ang pinakaubos nga palit. Kung diretsyo lang ay baligya sa farmers ang ilang inipo nga cherries. Mas mahal kung miagi na og proseso, labi na og midaog sa Philippine Quality Coffee Competition nga makonsidera na nga specialty coffee. Karon mas nidaghan siya bisa pag dili siya peak season. Sa una sir kay nakakuan mo mga 200 kilos lang per month. Karon kay mo 1,000 na siya. Daghan jud siya. Gina-export na sab matud pa nila ang ilang produktong kape. Sanglit duna silay buyers sa laing nasod. Usog man gid ang demand sir sa kape. Yeah, dili mo maglisod ng market. Tungod sa mga benepisyo sa pagpamyembro sa kooperatiba og kakusog karon sa demand sa kape, nagkugi gayud ang farmers sa pagtanom og kape aron nga ma-sustain ang supply niini. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.